Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. O karon ana usab kami ipambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. O gamo na ang maghukom o magtimang-timbang ini mga igsuon kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Sa balaang kasulatan, unsa may buting nun sa asin sa atong kinabuhi. Pagsulay sa atong kinabuhi, nganong kinahanglan man nga ang tao sulayon. Unsa man ang buting nun sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, nganong kinahanglan man yun ang tao mo sulayon. Kung ako paningkamutan ako na pagtubag, kung sa tawhanon nato mailhan ba nimo ang tao nga makabalo kung walay mga pagsubok? Mailhan ba nimo ang tao nga nung naghilak siya kung wala siya ay mga pagsulay? Mao po na naa sa balaang kasulatan. Kung atong itandi sa balaang kasulatan, nganong naiasin? Mahimo kamong asin sa kalibutan. Kumbaga, kung wala kay mga pagsulay, magunsa man ang asin kung wala ang kaparet, di ba? Magunsa man ang kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan kung walay mga pagsulay. Pareha sa to adiri, magunsa man ta sa kalibutan kung wala nato ang panginabuhi nga tawhanon. Muna nga kung ang mga tao nga malaho tayon, kikinahanglan gyud nga aduna gitay kaparat. Kay kung wala tay mga pagsulay, dili man ta mailhan nga nahigugma ta. Dili man ta mailhan nga malaho tayon. Dili man ta mailhan nga maginhatagon. Kung wala po'y kabos, dili pod mailhan nga naitaw nga maginhatagon, dili ba? No? Kung magsige pod tanan nga dato na pod na dito, di pod mailhan nga adunay dato. Ano man? Kung makita na to nga adunay hamugaway nga pagpuyo, makita man po din nga naapusay kabos. Tama? Wala nga kung ang ato ang kinabuhi din sa kalibutan, paglipay kung naa kanimo ang kaparat, ang mga pagsulay, kay diha ka makita nga ikaw malahutayan, diha ka makita nga ikaw nahigugma sa imong kaaway, diha ka makita nga ikaw wala nagkinahanglan mangita kag balos sa imong kinabuhi, diha ka makita nga ang imong kinabuhi lig-on ka. Hamtong ka ba sinultian, dili bata-bata. Mo na nga kung adunay makakasakitan sa inyo ha, sa imuha, mo nang ingon nga tambali imong kaugalingong doktor. Kay kung wala po ka nagsakit, wala makakaw nauna pod sa Ginoo. Tama? Tama. Tanawa karon ang mga dato, hayahay ka. Tanawa gud na sila. Naguna-una na sila nga nagtabang sa mga taong nagkinahanglan. Mana kadaghan ang nagtawag sa Ginoo, daghan ang Ginoo, pero dili maluwas nga naman. Tanawa na nagatawag aduna ba sila buhat, di ba? Kanunay nato na sa ato ang YouTube channel nato sa Espirituhan ng Gasa, dili makita ang pulong kung wala ang buhat. Kung nagsulti ka gugma, gikinahanglan gyud adunay asin. Adunay tao nga gamiton pagahion aron makita ang imong kaparat. Tama? Amen. Mo na nga kung nabugatan ka, nagpasabot ka nga nimbuhat ka, ning sakwat ka sa butang nga imong gitistingan nimo ba nga gibugatan ka, taman ra di imong kusog. Mao po na ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Wala ang paglipay kamo kung ana-ana kaninyo ang pagsulay, kay sulayon manggani ang bulawan sa kalayo. Tama? Tama. No? Magunsa man pagluto sa bulawan kung walay kalayo. Magunsa man kagkaon nimo nga maayong pagkaon nimo kung dili yagi kalayo. Ang atong lawas anata sa kalibutan. Tanawa ko ninyo ang kalayo. I-spark na siya, naalay ang kalayo, di ba? Kung walay kalayo din sa kalibutan, mabuhi ka ta. Bot ipasabot ang daotan og maayo, anaa. Dili man po ta mabuhi din sa kalibutan kung walay tawhanon o mga daotan. Tama? Tanawa ko na inyong tiil nga nung duha na. Makalakaw ba di ka kung isa lang ang imong tiil? Makalakaw ka, pero dili hingpit ang imong paglakaw. Mga itong naasa bala ang kasulatan kung ang imong tiil, ang imong kamot ug mata ay isang dahilan sa iyong pakakasala, bunutin, putlon, itapon. Kumbaga, ang imuhang kalibutanon nga pangandoy nga mao ra hinungdan nimo nga ikaw itambog sa kalayo sa imperno, kuaa ang imong sobra nga pangandoy. Tama? Tama. Mana nga naapod sa balaang kasulatan giniingon nga kun duha ang imong agalon, ang isa imong tamayon, ang isa imong higugmaon. Mana nga sa ato din sa kalibutan duha ang atong agalon. Ano? Kay naaman tay kalibutan nun, ang kalibutan karon dili man iya. Tanawa gud kung matintal tas kalibutan nun, malimot na ta sa Ginoo. Musuborno lang ta sa tawo naghisgot nga naa nila ang Ginoo. Pero tanawa pod ang ilang binuhatan. Daghan ang nagsampit sa Ginoo pero dili maluwas. Ngano man?
Balikon ko katong giingon siya sa katong gihatag sa tulo ka hari, bulawan, insenso og mira, tama? Katong mira to siya matong pahumot. Tanawa humot siya sa mga tao nga labi na mogamit kaniya kay ang mga tao gisudlan man ang iyang gigamit kaniya to, tama? Tama. Unsa may gisudlan sa daotan? Ang garbo ug ang kakog. Mao na siya. Tanawa karon na daghang nagawali nagamit silang kakog kay ilibgon. Nga tanawa karon nagatuon sa kalibutanhon tungod kay naa kanila ang kaalam nga kalibutanhon. Mingon na sila kami ang maalamon. Kami ang sinsya, kami ang nagtuon, Bible scholar. Tanawa bisag magsulti kining ato ang gisulti sa balaang kasulatan, moingon na sila nga mangita paglaing referensya. Ano man gusto man sila nga dili mo dawat silang asin kaparat. Ang bot ipasabot diha na dili siya mo dawat sa mga tao mga musulti sa iya nga mali siya. Tungod kay gusto ra sila nga tama sila. Gusto tamis ba? Kanunay anaa kanila. Kanunay silang mangwarta. Tama? Tama. Kanunay silang ipasigarbo. Kanunay silang ipataas. Si Kristo ang atoang halaran. Ang atong kinabuhi. Buhing halad. Dili halab nga buta ug piang nga mananap. Atong kinabuhi atong ihalad kaniya. Kung anaa ka nato ang paglipay. Kay diha ka giputli sa imong pakatawanon. Wala nagpasabot nga tao ta dinhi sa kalibutan konkreto na gyud ta nga maayo. Dili balansihon nato kay ang lawas duha kabahin sa atong lawas, di ba? Lawas nun ug ang espirituhanon. Wala nga mamatay ang atong lawas, silutan ta sibo sa atong sala, di ba? Unya kwaon na sa ang pitik sa espiritu sa amahan. Kay ang Dios amahan pinaagi sa huyop sa Dios nabuhi ta pinaagi sa iyang huyop. Di ba? Makita ninyo ang inyong kinabuhi, di ba? Dili. Bisag unsa katawhanon nga miingon nga maabot ang panahon na gyud nga mamatay ka walay makasumpay sa inyong lawas. Gawas ang Dios. Nga ngano mang nagsakit ta. Gibuhat ta dinhi sa kalibutan importante sa tanang importante. Pero gitagaan nato og pagtagad ang Dios. Dili ba? Nahadlok ta sa Ginoo. Nga nigingon si Kristo kahadlokin ninyo ang Dios sa tibok mong kasing-kasing ug una-una ug gigugmaa siya. Tama? Tama. Nga tanawa karon bisag ipalakaw ang inyong una-una guys sa inyong kaugalingon tanawa sa ninyo ang mga tao nga kalibutan ug kailibgon ana ba silang buhat tod kung sa inyong sarili makita nga kamo makasasala mas maayo kay nakabalota nakakita. Tama? Tama. Ayaw mo pag-ingon nga dinhi sa kalibutan wala na mo'y sala kay gikinahanglan gyud dinhi nga sulayon ta. Kinahanglan aduna gitay asin naagit sulayon ta kung kita gyud nahigugma ba gyud sa Dios. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan hiusahon ang lawas og espiritu. Tama? Tama. No? Kay isa naman ta kapudyot diri, abog lang ta diri. Mobalik ta sa abog kidatong lawas. Pero kwaon na pod ni ang gihuyop sa Ginoo mo ning pitik sa espiritu nato ngadto sa Dios ug moatubang ta. Kumusta ang imong lawas? Imo bang gilabanan ang gihatag sa Dios kanimo nga kinabuhi? Mao tayong sulutan kasi kadahong kamatayon sa kalayo nga walay pagpapalog. Tama? Tama. Amen. Sa pa. Sa ato pa, nandagan pag yun ang wala nakasabot tayo nga ang pagsulay maoy makatabang kanila. Dako, di ba? Kaya sa akong nasabtan, ang pagsulay sa ato ang kinabuhi, ang asin sa ato ang kinabuhi, dako og matabang sa ato kay nga naman mao may makapalig-on nato Templa sa atong kalibutan. Kalibutanhon mo na nga nganong daghan pag yung kaayong mga tao nga dili pag yung magtuog pagsulay ug wala pag sila nakasabot kung unsa ang pagsulay. Daghan pa man magmahay kung adunay magsakit, kung adunay mga kasakitan sa ilang kinabuhi mo abot. Daghan pa man magmahay. So ngayon ba nato ay kamahay na kung naatoy mga balatian? Una dapat unta no masabtan nato tanan no. Di ba sa dihang gitudloan mo sa espiritu niingon pod mo nga daghan pa mig kulang wala nagpasabot nga kita konkreto na gyud ngadto sa Dios kay naa sa kalibutan. Mo na nga di kinahanglan gyud nga isulti gyud nato ang atong inyong mga kasinatian. Gitudloan na kamo sa espiritu dinhi wala nagbot-buhat og mga milagro og himala. Unsa man ninyo pagtudlo kani di ba pinaagi sa buhat dili ba? Amen. Sure na bagyud mo nga dili na mo matintan. Dili pa jud. Mo kanina nga naglisod kanimo unsa pa ka tong mga tawo nga dili gyud maminaw. Mo kanina nga paningkamutan nato kung kinsa ang nakadungog ani paningkamutan gyud i-share gyud ngadto kanila para inig-abot sa panahon nga matubang na ta sa Dios nga dili mo mahayan.
dili po tamahayan. Naglisod man gani mo nga kanunay mo naga ginasultian sa espiritu, ginatudloan. Tama? Tama. Mo na nga ang inyo hapon nga kaalam, naon po ninyo to sila nga sila wala nakadungog, nakabati sa inyong nadungog, dili ba? Amen. Pasayloan lang na ninyo sila kung lain sila og mga sultian nga na kaninyo tungod kay anaa pa man nila ang garbo ug ang kakog. Tama? Mo na gamiton sa yawa. Ang espiritu dili makig-away sa maayo. Di ba naanas wala ang kasulatan nga bisag ang dautan mutahod manggani sa amahan? Tama? Mutuo manggani siya. Pero kinsa man ang gamiton nila kay ang tao dili man mahadlok sa Dios. Gamiton ang ilang kasing-kasing ang garbo ug ang kakog. Mo na ang tao nga mag-away. Tama? Tama. Kung ang lana ug ang tubig dili mag-abot pero pariha na sila level itapad ninyo na parihara na sila. No? Dili ba? Unya, mao na ang inyong gamiton, mao nang nailana mo, kinahanglan magpadanglog mo dinhi sa kalibutan. Kay dili pud pwede nga puros lang tubig. Tama ba ko? Tama. Mo nag-ingon nga dili pud pwede kung walay asin sa kalibutan. Ano bot ipasabot sa asin anak mga pagsulay aron makita gyud konkreto gyud nga kamo gyud tinuod na higugma. Kung walay nakig-away ninyo, asin man to. Kung walay nakig-away, makita mo nga nahigugma sa inyong kaaway. Kung walay naglibak ka ninyo o maglibak pod mo, nagpasabot pabuta-buta pod mo. Pasagdain ang mga tawhana kay sila na ang gipagahi pa. Wala mo kabalo nga basig inig-abot sa panahon nga naa sila sa kasakitan, mubalik sa Dios ug dili magmahay. Para to ibong gipangutana kaganiha nga kung magsakit kasagaran magmahay sa Ginoo nganong ako pa. Nagpasabot sila nawala na ang ilang kaparat. Tama? Tama. Mo na sila. Dili siya gustong mabulawan. Dili siya gustong sutaon sa Dios nga siya konkreto na gid siya nga bulawan. Di ba naanas bala ang kasulatan nakakalot na kamo og perlas, no? Ang perlas nga bot ipasabot ka ng mga pulong nga angay niyong buhaton haron kamo mahimong bulawan o balaan. Inyo pa ba di ay nang patabak-tamakan sa baboy? Ang bot ipasabot sa baboy kanang inyong kinaiya daw hayop, di ba? No? Mo nang na ang baboy katong di ba na ato sa balaang kasulatan nga ipasulod ang daotan ngadto sa baboy. Tama? Haron ma-explain pag-ayo ang naa sa balaang kasulatan nga ang baboy mo'y gamiton nga sumbingay ni Kristo. Tama no? Tama. Pero dili hugaw ang baboy eh. Sa dihang nag-ingon sa ang tanan nga masulod sa inyong lawas limpyo na kana kay iyamang giantosan ang atong mga sala. Kay nagpuyo man ta dinhi sa kalibutan. Mo nang nagpaabot ta siya dito sa langit. Nan, kung ikaw ang imong kamatayon kulang pa sa ihulip sa imong sala, silutan ka, sibo sa imong sala. Mo na nga kung katong mga butang nga tao kung mamatay sila unya wala nagamahay sa Ginoo, labi na kung wala gid sila nakakita. Mas dali siya maluwas tungod kay wala man siya nakakita. Kaysa katong nag-ingon nga kami mga parisyo, kami magtutudlo, kami anak, kami ang tinawag, kami nagpataas man na sa kaugalingon. Di ba naana sa balaang kasulatan? Bisag maghilak ug magdangoy-ngoy sila, walay kapasayloan ang ilang sala. Kung mamatay na sila moatubang na sa Dios. Muna karon isulti ninyo ni bisan katong mga tao nga nagwawali, mga tao na ingon sila kahalili sa Ginoo, kung mogamit sila sa giingon sa Ginoo pagpaubos kamo. Unaw-naon ninyo ang inyong kaistorya labaw kaninyo ug kaalam. Kung magpaubos siya, makabalik pa siya sa Ginoo. Basta naa patay kinaboy aduna pay paglaom. Busa kung adunay dakog sala, nakita ninyo nga dakog sala, ayaw sab na ninyo hokmi. Kay inyong katungod lang, puling lang katungod ngadto sa sikataw. Tama? Tama. Na? Mas dako ang ato kay troso gyud. Kanang magampo mo, magulat mo nga ini kamatay na, iampo pa sa naa sa simbahan kanang inyong pagtuo nato nga reliyon, dili gamay lang ang atong kakuhan. Unya katong nagampo, dawtan pod naapod sila sala, wala po nagkapasaylo. Bisag nagkanta matuman ang imong pagbot dinhi sa yuta ug wala gituman. Di ba naana sa balaang kasulatan? Dili madungog nako ang inyong pagampo kung aduna kamoy jotay nga sala. Kamo ginatudloan na mo ani. Muna nga kung anaa kamo dinhi nagaputli, dili tawhanon ang inyong pagtuon, kung dili espirituhanon. Kay kung tawhanon lang ang inyong gibuhat dinhi, mga 4 na katuig sa dihang gitun-an mo diri sa espiritu. Ako nagtudlo kaninyo. Naapakha mo karon matag hapon? Wala na. Wala man tay attendance diri. Wala man po ko ika-offer ninyo. Wala man po ko ikahulga ninyo. Tama? Tama.
Mo na nga kung nianhi mo diri tungod sa hulga, tawhanon ka na kalibutanhon. Pero kung nianhi mo diri tungod sa inyong pagtuon og nalipay mo sa dihang makadungog mo sa balaang kasulatan og muantigo na mo muhuna-huna sa inyong kaugalingon nga pakasamahan yung kinaya sa bata, dili mo maigo sa pulong. Pero kung aduna kay garbo, nagpakarong ingnon po ka namontong na sa balaang kasulatan, kini sa pod sila nagunahon na nagpamaalamon pod na sila, di ba? Nanas balaang kasulatan. Ang kaalam nga iya sa kalibutan, ibilin ka na sa kalibutan. Ang kaalam nga iya sa espiritu, dadon ka na nimo ngadto sa inyong kaluwasan. Kay mao man ang balaang kasulatan mo man gamiton sa paghukom. Wala ba na nalimtan ba na ninyo, di ba? Nanas balaang kasulatan. Na. Nga ang gamiton sa Dios ang balaang kasulatan. Mao na ingon nga ang gahom sa maayong balita. Na kung naana ninyo ang maayong balita, dili na ka malumpag. Dili na ka mabalaka. Dili na ka mahadlok. Anong mabalaka pa man ka? Di ba ang mahadlok sa kamatayon sama sa mahadlok sa iyang silot? Tama. No? Tama. Pasag dae kay walay tao dinhi sa kalibutan nga mogamot. Pero adunay tao sa kalibutan nga magpuyo uban sa atong mangluluwas. Isag unsa ka bulahan kang kabos, bulahan dinagdaog, bulahan gitamay, bulahan nagila karon kay mokatawa na unya. Ayaw ginyo kalimti ang gisaad ni Kristo. Kung kita dili matinumanon kaniya apan siya magpabiling matinumanon kay dili siya makalimod sa iyang kaugalingon. Kung ang tao makalimod, nan ang problema kay hukman man ta sa atong tinago. Tama. Kung makalimod mo sa inyong tawhanon, makakarong ingnon mo nga pag magkadiyos-diyos mo, kunuhay mo ampuon mo, pero naamas bala ang kasulatan nga hukman man ta sa atong tinago. Amen. Tama? Tama. Tama gyud. Kung makita ninyo sa inyong buhat, maayla mo sa istorya, maayla mo sa pulong niya, ang Diyos inihap manggani ang buhok sa atong ulo, di ba? Sa wala pa natong gisulti, iyan ang nabalaan. Yang ano mang nagsalig man ta sa atong mga baba, kung magpasalamat mo sa Diyos, kinasing-kasing. Kung magampo mo, kinasing-kasing mo sab. Kay kung kinasing-kasing kini dito madungog ang iyong pagampo sa inyong kasing-kasing. Kay naaman siya diha sa inyong kasing-kasing. Wala man sa inyong mata, wala man sa inyong dalunggan. Tama? Tama. Mutawa mo? Tungod kay iyang templo, iyang kasing-kasing, ang simbahan. Kung nalipay mo, naghilak mo tungod sa inyong kaluoy, o naghilak mo tungod sa inyong gugma nga to sa inyong isikataw, anaha si Kristo kaninyo. Mo na tinikod ni Kristo. Dili tinukod sa tao. Kung karon ka, nabag-o, o ugma na bag-o, na konkreto, na tuman ang nasa balang kasulatan, tulo ka adlaw, iyang gitukod ang templo. Nan karon, kung nagsalig ka mo sa simbahan nga tinukod sa tao, naabay na tukod sa tao nga tulo ka adlaw. Para sa inyo karon, kung karon mo nagabag-o, karon mo nakakita. Diya dayon natukod ang templo sa Dios sa inyong kasing-kasing. Amen. Kung diin mo nagbuhat sa inyong gugma sa inyong isikataw, gihigugma usab kamo sa Dios. O nagpakita kamo nga nahigugma kamo sa iyang pagkabalaan. Siya ang mag-ingon kaniyo mabalaan, dili ang inyong baba. Kay kung kamo ang magsulti sa iyong kaugalingon, nagpataas kamo sa kaugalingon. Diba? Nasa balang kasulatan, ang nagaingon nga kami, nakaadto na sa langit kami ang sinugo, nagpakanaog sa Dios. Diba? Siya lang ang tinuod nga Pangulong Pari. Diba? Tama. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga Hebreo. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad nganing labing mahinungdanon nga video. Og nagalaman ko nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bag-o nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.